So ka-awit. Kumusta kaniyong tanan ng mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat kampo? Ilabi na sa mga suking tipaminaw, ning sikat na kayong tulumanon sa kahanginan. Ang handumanan sa kaawit. Ako si Belen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uruhan, Can't You See? RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Sangat San Fernando, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Belen. Pato na ko ha. Di mo na kumbiyaan. Kinahanglan ako mapauli. Mangita ba agad ang mga bata na kung dugay kong uulis bahay. Tingaling isumbong ko nila sa ilang mama na dugay kong nauli. Ganong mahal naman sa kaoy. Nahibaw magidunta akong may asawa ka na. Ato sa layo ang akong asawa. Ato sa lang inasod. Sa Hong Kong. Isip domestic helper. Samtang wa siya. Ato ang tanang panahon. Karon pa lang gani nga bisagwa siya. Kanunay kang nagdali tungod sa iyang mga anak. Unsa naghaako no? Kung maulit na ganing imong asawa. Dugay pa kayong mauli din sa Pilipinas ang akong asawa. Si Kati. Ug samtang wa pa siya. Pahimos lang taon na ang maong higayon. Tuanay mo laki? Pa, kalain ko di mo sinutihan. Dili ko laki si Tim. Oo, tuod no? Ako na tingalin na sayop. Kaya daga ka man. Kanto na lalakihang minyo. Osbon ko. Gibiyaan na sa laki ang kabit. Kaya ni pauli na sa iyong mga anak. Kalain sa di mo pa, oy. Laing kabit ako. Tuod ka ako makauyo sa iyong gibuhat. Tingaling ituon ang mga tao din sa ato nga konsentidor lang yung kaya kong pagkamahan. Kaya gikonsentihan ko ang imong pagpakirrelasyon og tao minyo. Pa, Sultihan talaga. Di na ganit ko magkaantos. Ako na niya mismo musumbong sa asawa na itong team sa inyong relasyon. Ano maputol mo? Mabdus ka. oo, maptus ko. Positive na sa pitin ako napalit. Oo, sabi ko buhaton. Kung nahibaw si Papa o si Mama Nini. Masamot ito kasuko na ko. Natong duha. Tinahadlok na ko. Ayaw ka, Handog. Ay, bagilak. Barugan ko ka na. Abangan ko ikaw gamayng bahay. Aron mag-ulian na unya ako nimo. Bahinon ko ang akong panahon nimo. Ug sa akong mga anak sa akong asawa. Pagkatawhagid ko ng imong gisabak. Mubiya ako sa amo. Di kinahanglan. Sa imong kayong tangkaron. Dili maayo nga. Anaa ka pa sa inyo. Iabang ko ikaw bay. Uy, ana. Nilihok na siya, oh. Nagbadbawd na ang imong tiyan. Nahibaw man siya nga niyang Papa. Namaraig na. Napaganisod siya. Baby. Taraygon ng among baby na. Taraygon kay Papa. Baby. Oh, niliho ko. Mitubag. Baby. Kadiyot ha. Tanawon ko nagkinsang nanuktok. Kinsay. Kati? Ikaw? Niya ka? Kati, ayaw pang iskandalo. Nagsubak na ba si Belen? Tinuod yun ang balita nga ako nadawat.
hinungdan sa kalit kong pagpauli. Tungod kay gusto ko nga ako mismo mo ay makasuta sa daotang balitang nga niabot na ako. Uy! Nangupot ka magkumayo sa akong bana. Nahadlok di ay kaday. Ayaw paghilak. Kung doon na may angay mo hilak, kana mau ako. Gipatay-patay ko nga kung lawas pagtrabaho sa laing nasod. Aron kakatag ako man dito sa kinabuhi ang ako pamilya nga ako gibiyaan dito sa Pilipinas. Pero ang way batasan kong bana, di ba hinan pa og gastos akong kwarta ang iyang kabit? Kati! Sagpa pa lang na. Kung mahimo, lamis kayo mong pasyon, mga bitin! Karon, papilion si Katim. Asa ka man gid makuyog? Kati! Ayaw lang ko papili Dili pa yung dili ka mamili. Tim, ako ug ang imo mga anak nga legal mong pamilya. O kinaimong kabit nga nagsabak na. Sige, pili siya. Aron ikiha ko kamutungod kay may ebidensya na mo. May umaabot na mong anak. Mahal, tagihapon ka. Bisagi mo kumukun ako ni mo. Bisagi masakitan ako ni mo. Tungod kay amahan ka sa akong anak. Mahimo ko ba ikaw pa sa ilungon? Pagkalimtan ko ang imong pagpakata. Basta isaan ang nako nga ligayan mo na ning babayanak. Pagpili! Aray! Belen! Ngano nagunit ka sa imutingan? Belen! Di mga anak tingali ko. Agay! Tati! Mangyo ko! Nakakita ka sitwasyon! Kita na si Belen sa imutingan! Mga anak ko tingali siya! Magsulti na lang unya tas laing higayon, okay? Sabtaon ako! Walang ato, baby. Kinuha ko. Gipapili ko sa doktor. Kung si kinsa pa ninyo ang akong luson. Pero, ikaw ang akong gipili. Gisultihan ko sa doktor nga usa lang kaninyo ang angay maluwas. Ikaw ang akong gipili, Belen. Kinuha ko. Balik na sa iyong asawa. Ikaw ang akong gipili. Ako na kining desisyon. Balik sa iyong pamilya. Tingali, adunay mensaya na kanato ang Ginoo. Kung nga nawa ang atong anak. Gusto sila. Na kung sa iyo ang nahimot ang relasyon. Tinuod giti ay nga makabuta ang kugma. Og ang nahigugma. Dili na makakita ko na sa iyo pagod sa'y husto. Oo ka na kita. Sakit kinialang ka na ko, Tim. Tugod kinasayod ang Diyos. Kung sa ko ikaw kamahal. Mahal ko usab ikaw. Dili kini makaturungan nun. May asawa kang mga anak na mas labong na nasakitan tungod na sayop ng relasyon. Mabuwag na lang ta. I know wrong when you're holding me like this. Nagkinilakay ni si Tim. Nagkabuwag gid ni. Maayo na lang gani kay gidawat pa siya sa iyang asawa. Wa na mo larga og balik sa Hong Kong si Cathy. Samtang ako, nipaulit na ko sa amo. O gidawat usab ko sa pagbalik sa amo. Tinhin na lang kutob o daghang salamat. More power sa army. Mao kita mga galang kaagi ni Belen nga taga Sangat San Fernando, Cebu. Uban sa AWIT nga iyang gipangayo, AWIT nga nagalahan, Can't You See? Ang kaagi gibada ng duwa sa radyo ni Miss Meraluna tumulak o kapos sa direksyon ni Priscilla Argana.
Kamusta mga higala, mga suking kipaminaw? Kinasingkasing kong gidabis sa papara. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinagawi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpanya. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkalmugso ng kalibutan, di kalawaan at tagdaan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko niya sa pangan nga Jane. Hingkod ang pangidaron, ninyo o may duha ka anak. Punto medikal kining akong suliran. Kabayan kini sa akong mga gipamati, human ko mga anak sa akong ikaduhang anak. Kinaglipog na dyan ko kung unsaon ko ning akong gipamati. Gikapoy na dyan ko ani. Aron inyong isabtan, ingon ni ini ang mga pangito. Mas may pasyosak. Ganayaran na ako. Pero ako, bisa kong saan kas pagpiyaw ang ako mga mata. Hindi ko magatog. Ay, naunsa man ka ko eh. Lohag gani mo, Gino. Uy, huwag pa rin ka matug. Hindi ko magatog eh. Nasa? Bisa ko sana ko piyaw ang ako mga mata. Hindi ko magatog. Dali, baksunti ka. Tandayan din. Masig, makatog ka pa. Dali. Uy, Jean, nag-away mong Joseph. Wa man ma. How? Abi ba nakog na black eye ng imong mata? Black eye ba maoy? Kapirme man kong white to. Maunin ang lagon na lang ako mga mata. Unsa? Kay naunsa man di ay ka? Na insomnia? Ay, ambot lang yun ma. Ambot lang yun ini. Kung nga hindi ko makatog, magsakit pagid ang akong likod. Unsa? Jo, gunit tinagod ko pala be. Ha? Pinungsog ka? Ambot ba? Ha? Hindi ko makapagong. Nagkurog man ko. Ha? So, noon, kailan naman ka? May ikadlukan ka? Wa man. Kalit lang nga morag nagkurog ang akong kalawasan. Huwag ipaningat kong pugnaw. Ay. Hindi pa rin mo pito kagbugnaw.
At kadiyot ha, kay kwanti ko, hindi tubig. Huwag na mag-init tubig. Jo, hikapag ko lang ko, kung init ba ko? Di ko na ba? Init tuod ka. Mara ko kilang tanon kay murag gitakigan ko. Bugdang pamati ko sa palibot. Naunsan ka, Gino eh. Nagduhan ng kabuhan si Inday. O magya ko na imong gibati. Ambot ba yan, Jo eh? Mas may kailas mama ni mga tambalan. Kanang binisaya ba? Magpatambal ka agad binisaya. Ibasig na bugat ka. Unsa man ray trabaho nimo sa inyo nga nabughat ka man? Wa baya pa. Kay kinilaging daghan ko gipamati. Di ko ganahang mulihok sa mga lihok sa bahay. Maluoy lagi kong Joseph, lagi kang trabaho. Iya panta ng bulhaton sa bahay. Sa tanaw ko di mo, Jean. Kuwang ka lang sa vitamins. Di man gug kahingaon og utan, good. Pagkaon og utan. Pag-inom og gatas, kay may nagtutoy ra ba nimo? Og pag-inom sab anang tabletas nga para makapadugang sa dugo. Ferrous sulfate man siguro na. Kay basig anemic ka lang. Kay gamay man gud ka. Sige ma. Suwayan ako imong giingon. Onya, kumusta na may imong gibati nga nagsigi kag kaon ug utan? O gituman mo ang mga gitambag ni mama mo? Murag na okay na ba akong gibati, Jo? Pero muna sa dagin ako eh. Kaya di ba ko hingang utan? Permanentihan lang yun na. Aron hingpit ka na yung maulihan, Jean. Yan naman eh. Kutas man. Jo! Jo, riyasa ako, Jo! Jo! Jean! Ayaw sa paglakaw, sakit tingin ko mga dughan og likod. Maglisod ko ginawa. Unsa? Human sa mga anak sa ikaduha kong anak, wa na ko undangi sa mga sakit-sakit. Murag nagkadaghan ang akong mga gipamati. Maong nakadesisyon ng akong bana nga magpa-check up na kamig doktoro. Unya. Waman ka diferensya, Mrs. Sa tanan ako mga ibati, Dok. Wa ko'y diferensya. Ang angman og butang-butangan ako kag sakit. Doktor. Basin ba yaog gunahuna mo lang ka na, Mrs.? Usay pagtututo na ako, ha? Nabuang na ko nga nagsigunahon na nga may sakit to, bisag wa. Usungoy. Nausa ka ba? Nainit ka na kayo uron. Ginailan siya sa doktor. Kadagas ako manggipamati, o yamingon siya wa siya findings na ako. Nga nag-usip tag panahon, kwarta sa itong pagpacheck up dito. Jean. Kuyogin ko manghilot, be. Ipahilot ka lang sakit sa kong likod ng luhan. Nagunsa naman niyo eh. Nangorog ang tempo kong kalawasan. Huwag namang daw kong maayo. Jo, mata kay buntag naman bitaw. Jo! Huwag kang katugin. Hindi lagi ko matatog. Huwag nagkurog na mong daw nasab ko. Huwag naminod na sa mga akong tiil nga mo nagpayumoy. Nalisod ko bangon, Jo. Kay hoy-hoy kay ako tuhod. Sakit pag ito akong Huwag mag ka matugod. Unsa? Natural nga yun ang imong gibati, kaya huwag mag ka matug. Tingnan na kas doktor nga ayaw na guna-unaan ang imong gibati. Ituyo ka bagod ni. Hanggang man na ikaw wabot to sa tanan kong ipamati. Jen. Ma? Oh, Jean. Niya ka man lagi. Oh, naunsa man ka. Nang luspad man lagi ka.
Ngayon po ko, Joseph, ma. Anong kalit ka man lang kalumoy, Jane? Mayo gani kinasagang tika. Jane? Jane! Tabang! Tabang ang akong anak! Unsa? Mauna imong gipamatay. Unsa naman di ko, ani, ma. Mamatay na ka ko, ani, ma. Kasi ginabalang paminaw na akong tiil. Dahil masakas akong Kanya murag mo ambang sa akong ilong ang binhod. Dayan mo connect sa akong alingag akong baba. Hangtod na kay akong ipon, murag mangot ka to kapil. Murag may lain kung gidudahan na mong tanang gibati, Jean. Ay, ano sa man, ma? Di ka na nga. Tungod na atong tuig 2012. Nga napaakan ka og bitin nga Philippine Cobra. Masinog ni Kuyanap na sa imong lawas ang atong kobraha. Unsa? Napakan to bitin adto 2012 nga color yellow. Philippine Cobra kuno'y tawag adto. Wa ko mendisyon ni adto og anti-venom. Anti-allergy lang ang gi-inject nako adto. Ang ako pangutana mo kining sunod, o napangutana, unsa mo kanining akong gibati, nasukat pa man ni adtong bag-o pagunangan. Nagpatambal ko og Binisaya. Matod pa, bughat ko no. Tinuod ka nga naghimughat naman ko, apan wa malang gihapon ko uli eh. Ikadawang pangutana, magsakit ang akong dughan og likod, dapit sawa, og maglisod ko ginhawa. O kung may ubos ko, mamugdaw dayon ko. May sakit ka kus kasing-kasing? Ikatulong pangutana, may nasulti na ako nga basin ko no og kuwang nag-vitamins sa akong heart. Maugdalit akong kutasan og mangurog ang akong lawas. Mao ka ha? O sa vitamins sa heart? Ikaw pa to katapusan, napakan to bitin ni atong 2012 nga color yellow. Philippine Cobra ko na to. Wa ko ma-injection ni og anti-venom. Anti-allergy ray gi-inject. Mao ka to hinungdaning tanan na kong gipamati? Sa laka ni sa bitin? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang ako Suliran, Jean. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw magubanta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana at problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling droga. Ay, naninyog dugay ay padala inyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, Kini, ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta mga suking tig paminaw? I know nga init kayo ang panahon. Dili pwede nga dili mo inom og daghang tubig kay lisod kayo ma-heat stroke. Heat stroke, yes. Normal body temperature is 36.5 degrees Celsius. O ang ato ang ulo, di po nato sabayan sa init sa panahon. Yes. Kalma lang mga suking tig paminaw, ha? You smile, no? Okay. Uh-huh. O mga greetings today, partner. Yeah, today's month of May, partner. Og halos kada adlaw as we all know sa lalawigan sa Bohol, partner, na ay fiesta. So mo na nga maayong fiesta diha sa taga Bohol, no? Ilabi na gyud sa mga Bantilan family diha sa Tagbilaran City. Letter sender Ang atong letter sender, partner, si Jane, 30 years old, taga Corelia, Bohol. So maadong adlaw ninyo da sa Corelia, Bohol. Punto medical kining gipadala ni Jane, partner, no? Yes. O ang iyahang suliran, no, medical man gid ni siya, kay human kuno pagpanganak sa ikaduha niyang anak, naa na siya daghang gipamati kani si Jean. Di makatuog, mukalit lang pangurog ang tibuok lawas, silantan nga way hinungdan, takigan, kadaghanan ay magsakit ang daling kutasan, magsakit ang dugan ug likod dapit sa waang bahin. Nagpa-check up na ni siya pero way findings ang doktor mo nang nagpahilot. Pero
Pahuman ko pahilot, di na po kuno siya makatulog anang pagkagabi o pagkabuntag. Kalit lang kunong nangurog og namugnaw, usay namiog naminhod ang iyahang tiil. Musaka padulong sa ulo ang paminhod og muambak sa ilong og kumukonektar sa alingagngag og apil na nga magmutngot ang iyahang ngipon. 2012, napaakan day kuno ni siyag bitin. Ang color sa bitin, yellow. Philippine Cobra kuno to. Anti-allergy lang ang gi-inject ug dili anti-venom. Di ba kuno na tungod sa katunglas sa bitin or ang venom sa bitin, muna ni iyang gipamati karon kadaghan na gipamati. Wait, 2012, that was 6 years ago. Una niyang pangutana. Unsa jud ka diay nang iyang mga gipamati sukad pa atong bag-o siya na human og panganak. Nagpatambal na manggud kuno ni siyag Bisaya unya wa man jud kuno kay bugat ra kuno giingon. Tinuod ba kuno nga nang himugnat lang kuno na siya? Well anyway, bisag kinsa nga bagong manganak, mabitaw nang usahay nga sa probinsya. Bagong manganak, ihawan ginig manok, partner. Nagyog mga nindot yung mga pagkaon to replenish sa mga fluids ug sa dugo na nawa sa pag-delivery, no? Kunya, plus di pa nga kung naa siya gipasuso nga bata, no? So expected na siya nga mga mothers nga bagong manganak, daghan gini silang mga unusual signs and symptoms tungod ragi kay ma-depleted man ang inyong source of vitamins and minerals diya sa inyong lawas human sa pagpanganak ug plus kana pang akong balikon nga napay additional mouth nga musak diha sa inyong breast, sa inyong tutoy, sa inyong suso nga baby ninyo. So ayaw kahibulo nga mo ng mga doctors, mga obigayni, mo suggest na sila you take supplementary vitamins para nga madagdagan ng inyong enerhiya o kinahanglan nga mukaon gimog sakto nga pagkaon kay expected na siya balikon sa makadaghan sa mga babae nga bag-ong nanganak. Wa pa ta kahibalo partner sa circumstances behind kayang pagpanganak kung traumatic ba, dry labor ba o prolonged labor. We don't know. We don't know. Ikaduha niyang pangutana, magsakit kuno ang iyahang dughan og likod dapit sa wala niya magdisod sa siyag ginhawa. O kung mahiubos kuno siya, mamugnaw kuno dayon siya. Nabaka kuno siya sakit sa kasing-kasing. Kung mahiubos ka, sa medyo emotional psychological. Na. Yes, karang mahiubos ta, anxious ta, this is our way to resist stress gakan sa gawas, no? Kung depressed ta, anxious ta, kung balikon, mao ni atong pamaagi sa atong lawas, sa atong kaugalingon, pag-away sa mga stressful nga mga panghitabo nga nag-surround sa atong kinabuhi, no? So, kitang tanan ma-depress, ma-stress, ug ang usa sa manifestation sa mga tao nga depressed or stress is that murag na ay fullness sensation sa anterior chest, di na diha ang atong kasing-kasing, ug maglisod sa paginawa. Do not do rapid breathing, rapid slow breathing. Ayaw kay damor ka nga ma-stress. You do deep, slow breathing. Akong balikon, deep, loud, hinay, slow, nga paginawa. Ayaw anang mughangos ka. Okay? Okay. Ung iyang ikatulong pangutana, na ako ni nagsulti niya nga basin ko no, ug kuwang lang kuno og vitamins ang iyahang heart. Maong dali ra kuno siyang kutasan ug mangurog iyahang lawas. Sakto ba ka? Unsa man ko ni vitamins para sa heart? Yeah, vitamins para sa heart, para sa man, love and care. Love and care. Karon dili magpadala, you take care of your heart, meaning to say, take care of your heart. You both, dili ka magpadala sa imong emotions and at the same time, you watch what you eat. Yes. Oh, yun na. So be careful about mga pagkaon ng mga fatty and salty foods, no? Kay medyo bantayanan man, no? So kanang atong heart, ako mahinumduman, ang atong heart is the pumping organ sa atong lawas. Ang kadako na ni murag kadako sa atong kumo nga white gloves, ha? Ang iyang weight is 2,400 grams. Unya mo ni siya vital akong barikon organ nga mubomba og dugo ngadto sa naglaylay partes atong lawas o ganang kuan ni siya. Mo po ni siya gitawag nato og the point of kining emotion and love, no? Correct. Ug ang iyang katapusang pangutana, napaakan kuno siya bitin pag 2012 Philippine Cobra, no? Ang injection dili anti-venom, anti-allergy. Mo ba kuno na hinungdan sa iyang mga pamati karon? I don't think so, partner. 2012 was pila na? 6 years ago. Kung katong Philippine Cobra na ito'y inunta hilo o pareha nang nasa disyerto sa Afrika,
Adi na nakaabtan karon. Di kwan murag dili tingali to poisonous nga ako pagtuo nga ingon ta snake, no? Na may mga house snake nga dili basig nasayop lang mo pag-diagnose sa itsura atong gingan yung Philippine cobra, no? Ay kung kanang mga poisonous yun nga snake, grabe kayo ang inunta epekto, maparalyze ka in just a matter of seconds or minutes, no? So kung itagaan kag anti-allergy, we really do not know kung isa may naghatag doktor ba or nurse ba or unsa diha sa inyong lugar na may mga tambalan sa mga baryo-baryo nga maayo kayo mo himo og mga natural nga pamaagi nga mawa ang hilo sa mga bitin, we do not know. But akong balikon, I don't think so nga mao ni sa hinungdan kay that happened 6 years ago. Correct. O mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. O mayong adlaw.